Hello mga Kuya Goy. Oh, nagpahilot ang mga Kuya Goy. Kaya itong ipa-tune up itong lawas po mga Kuya Goy. Pabidyo ka na mo. Ang papay na. Pwede na mahuran eh. No? Pwede na mahuran eh. No? Ngita ang mga Papa, yung naong na papa. Tumila. Action. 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 Action ako. Sakit man kayo magpahilot mga Kuya Goy. Guba-guba punta itong mga naong. Ano yung mapay guba na yung tao na daan. Pero okay lagi po mga Kuya Goy. At least na kuha na to ang mga gamayng panuhot sa lawas o mga pamaol gamay. Okay, pag kayo nagpahilot Kuya Goy, okay. Nindot kag music si Uncle. Murag nakahinumdum po ko sa mga tangan na niso ng panahon ba. Char. Bitaw mga Kuya Goy. Goods po kayo nga to pang pahilot panagsat ng mga lawas para mapandog po ng mga join mo. Nice po kayong background music mga Kuya Goy. Okay ra gyapon ba? Video naman guys. Nada dapita ko lo. Naong papabidyoan. sakit gitu eh. Sakit. Sakit po kanina. Titikang ganina. Sabot tag iluto guro. Mahuran dah berat. Kita ko. Usahay ko pasingot ng puldo exercise, dala exercise ba? Gusto ka magpasingot kaya ikaw ra isa. Nanahanap balik Balik no. Balik kalaban. kelaban harus di kamparda. Laban gurjahan man juga. Lagi. Thank you for watching po sa lahat ng mga solid ka Kuya Goy dyan mga kaibigan.